Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon, anaw sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kung kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, magapanghinaot kaninyo nga nining tungura karon nakamo sa kadasig kabaskog sa inyong mga panglawas nga mao'y mahimong puhunan nato o sa paggamit nini para sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga gitulo ni Master Ricaramo padin sa mga among ipanudlo kaninyo o sa pagtugot niya nga gigamit ang basahon o mga referensya pero kung gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nini karon among mga pagpangamusta no sa tanan nga magkaigsunan diri sa PBCM compound, kumusta kaninyo? Ug labi na usab sa tanan nga mga chapter president sa nagakalaylain karon nga mga dapit din inyong giabaga ang radio station para maihalagad kini. Kumusta kaninyong tanan? Labi na dinhi sa atong gisibyahan nga inyong gipatalingogan karon. O dili nato pagkalimtan magkaigsunan ang atong obligasyon para sa atong contribution para sa PBCM Palace Reconstruction. O nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nang umusta kaninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon, mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Ug niya hatag ko pa kamo sa kabang ministro o ebangelista. Mga kaigsunan, kiniusab ang inyong kauban sa pagwalis, pagmantala sa may balita, si Brother Tommy Eugenio III. O para sa walay paglangay, ako usab ihatag sa akong kauban aron sa pagpaila. Kumusta usab og maayong pagpatalinghog kaninyong tanan mga kaigsunan. Sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras magkaigsunan sa inyong pagpatalingog dining 35 na ka mga radio station. Visayas ug Mindanao, mabati ang programa. Adunay matag-adlang Domingo ug aduna usab matag-adlang Sabado sa inyong pagpatalingog. Busa, kumusta kaninyong tanan? Ining tagna karon sa inyong pagpaminaw dinhi sa radio o sa pagtanaw sa atong programa sa Facebook. Kumusta kaninyo o kamunan niya na ang among mga gipanimbaya. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Gitawag nato kini mga kaigsunan og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busa giawhag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlang Domingo dinhi sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag-adlaw Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook. Makita usab kini sa YouTube ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw Domingo dinhi sa RPN DXKD Dipolog alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kagabion live sa Facebook, makita usab sa YouTube. Ato usab nga gikumusta ang mga tigpaminawan nato dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas gahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion live sa Facebook mga kaigsunan. O gitagaan kini kinabuhi unang una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba. Ingon man ang naghatag sponsor nini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati ninyo matag-adlaw Domingo dinhi sa Mount Apo Radio. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live yapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong Sibian sa Bay Radio Waikurat FM. Matag adlaw nga Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion
din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong simbahan sa DYLA. Matag adlaw Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa gahaponon live sa Facebook. Ug usab gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan ug makaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong simbahan sa DXEL Like FM. Matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon gitagaan kining kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado live gyapon sa Facebook ang atong programa. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Batok, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong simbahan sa Partner Radio FM. Matag Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America, silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ato pong gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa itong igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Lipa, Batangas branch. Kumusta kanimo chapter president Brother GCB Salazar. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Toledo City branch. Kumusta kanimo chapter president Sister Victoria Dusina. Ug usab ato pong pangumusta ang iyang kapikas iyang kinabuhi ang chapter vice president dinhi gyapon sa Toledo City branch. Kumusta kanimo chapter vice president Brother Eugene Dusena nga sila po ang nagsuporta sa Shine Radio dinhi sa Toledo. Ang programa magsugod sa alas 6 sa buntag hantod sa alas 7 sa buntag. Ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao gini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa itong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon i-display gyapon nato. So kuha na kamo og copies na ini, available lang kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM og sa nagsunod sa programa nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita ninyo sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak og expel na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigyo na mga kaigsunan para sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungod karon mga mahal mong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong paghisgutan karon mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde Part 6 series sa Part 3 sa relihiyon nga gisgutan nato. Importante kini para mahibaw-an o sa dili pa nato ipadayon ang pagpahayag niini ato sang i-display brother ang mga nagapangutana og atong pangamustahon sila sa ilang pagsunod sa mga nagapaabot og sa natungdan nga nagapangutana brother sa ilang mga ngalan. Okay, kumusta kaninyo mga kaigalaan? Mao kini Reb ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Efren Anino Guhilde, ikaduha si Boy Ortiga, ikatulo Rigor S. Aled Anyep dinhi sa Sumilaw Bukidnon, ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O karon balikan nato ang atong gisgutan nga tema no. Mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhilde Part 6 series sa Part 3 sa relihiyon. Ato kining gitun-an kay importante kini nga pangutana, pero
ang maong pangutana atong gibuak sa pag number 1, number 2, number 3 og niya kita sa pulong pa sa relihiyon kay aron mapadayon dayon ang number 2 ug number 3 atong i-display ang iyang pangutana, Brother. Okay Reb, atong i-display ang iyang yung actual nga pag-chat no sa atong wali nga dinhi man ni siya nag-chat sa atong wali sa Sure FM sa Tandag City Reb. Makita ninyo okay kana. Then atong isunod atong gi-enlarge iyang comment kay para maklaro. Dayon ato pag yung gi-separate siya Reb, gi-by numbers na to. Una niya dinhi pangutana Reb, mao kini. Mangutana ko, kani nga religion wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Dayon ikaduha niyang pangutana, ug unsa kini Trinity o Trinitarians? Ang ikatulo niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? O kini nga pangutana atong gi-additional kay naghisgot man siya nga kini ba daw nga relihiyon wala ba'y gidugangan o gikuhaan ang atong mga pagpanudlo? Ato sab nga gi-explicar nga kung nag-ingon tang relihiyon may masayod nga wala kami mudala og relihiyon nga wa poy pagtuomi o sa doktrina sa relihiyon og ang maong relihiyon nga among gipahayag gidala gidamo kay dili mi mapahayag og wala sa Biblia kay adunay mga daghan ubay-ubay ni nga mga pundok nga nagpaila sa Dios pero wa sila'y kalibutan og dili nila dadon ang pulo nga reliyon kay si Kristo ra ang ilang siguron kay si Kristo kuno mao'y manluluwas og ang relihiyon kuno dili man kuno makaluwas. Og ang ato lamang nga kung hisgutan ang pagdugang wala gid ta mo dugang og wala gid ta mo kulang. Nganuman tungod kay ang prinsipyo nato nakahibalo ta nga gidili gyud ang pagdugang gidili gyud ang pagkulang. Og hain ang prueba niya na Brad Tami sumala sa Biblia nga dili pwede kita nga modugang og di pwede kita nga mokulang. Reb, atong pagpamatud-an din sa pinalayag 22:18 ngadto sa 19 ani ato pa patalingogan. Akong pasidyan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya niining basahona. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. O kung adunay magataktak ug mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahona. Busa mga mahal lamong tigpaminaw nga nagsunod niining maong radio station nga among giwalihan nga inyong nadunggan na pamatud-an higalang Efren Anino Guhilde diri sa Tandag, Surigao City nga nasayod kami nga gidili ang pagdugang. Kay kung mudugang ta, kung dunay hampak lagi nga atong dawaton, amo na nigipayag. Kung magdugang ka sa mapulo nga nakasulat sa Biblia, dugangan na hinog hampak. Imbis mahampakan kag usa lugar, nagdugang-dugang pa ka. O, ang mahitabo, dugangan na hinog hampak ni daghan na. Ikon magkulang ka sa mga pulong sa propesya, ang imong bahin diya sa gisgutang balaang syudad, wala kanay bahin kung imong taktakon ang mapulong sa mga propesya nining maong basahon nga natbasa o gibasa sa pinarig 22:18 hangtod sa 19. Nakaron. Kaya nga atong punto diya, nasayod kita nga sa panahon kang Yuba, adunay pagkat-op. Nipuli din ang atong Ginoong Kristo. Og niingon dayon kami nga asa man min anang dapita. Og ang punto diya, sa panahon kang Kristo, nagdala ba siya relihiyon? Kay sa unang panahon, nakita nato igalang Efren Anino Guhilde nga may relihiyon ang atong Ginoong Yuba nga gipadeg sa Biblia. Nakaron balikan lang nato sa panahon kang Kristo para ma-repress sa atong kaisipan alang ni atong bag-o pa nga nagtangka lugar o maupay pagpamati nila. Ang atong ipangutana kung sa ikaduhang hugna nga panahon si Kristo nagtukod man og iglesia. Unsa ba siya diha Brad Tami sa iglesia nga ang gitukod sumala sa Biblia?
Niya Reb, ato lang gyapon pagapamatulan kini sa nakasulat sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 18 aniya. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Bisag di arat tama no? Makita nato nga ang pulong nga siya repirado sa atong Ginoong Kristo. Kung unsa siya mao daw ang ulo. Kung diin siya nahimong ulo, diha sa maong lawas. Kung unsa ang lawas, nga mao ang iglesia. Kapag ka Brad Tommy, Brad Dever, Brad Ronnie, nga kung hisgutan di nato, kung mag-Kristo ta, ang Kristo, kinahanglang bantayan nga kung ikaw di nas Kristo, ang imong responsibilidad na akay lawas, o kanang lawas nimo, mo ng iglesia, o ikaw mao ang ulo niya na. Pero ang pangutana, Brad Dever, kining nahimong ulo si Kristo sa lawas, nga ang lawas mong iglesia, kinsa ang nagtukod niya ng iglesia nga maong yang lawas o si Kristo maong ulo niya na, Brad Dever? Ang nagtukod sa iglesia, mao si Ginoong Hesukristo Reb. Ni atong pagkabasahon din sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18, ingon niini ang nakapayag, ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Matinaw nga si Kristo di ay mao ang nagtukod nini sa maong iglesia, ug ang iglesia mao ang iyang lawas, ug diha nini si Kristo nahimong ulo. Nakaron, unsa ba ang katawagan sa maong iglesia, Badrone? Kay bisag unsa balag itawag, kay na may uban iglesia Pentecostal, iglesia Sabadista, unya gingog iglesia Baptista, na unsa pang mga iglesia. Pero siya nakasulat sa Biblia, kung kang Kristo lang yun nga iglesia, unsay katawagan, Brother? Tawagon niya na og iglesia ni Kristo, Reverend, kay siya man ang nagtukod niya ng iglesia nga gingog lawas niya, siya pong ulo. Ang prueba, Reverend, basahon ako din sa Roma Kapitulo 16 versikulo 16, pagpangumustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Nakita nato mga mahal lamong tigpaminaw, pero daghang nag-angkon nga sila mao si Kristo. Si Pilimon Bonanza nag-angkon o Kristo. Ako magaingon kaninyo nga ang Kristo mao ang among magtutudlo, si mahal nga Haring Pilimon Bonanza. Si Ongkoy Agapay nag-angkon nga siya si Kristo. Og ato sang ihatag ni ang panahon sa pag-isgot sa pulong drita ni Brad Baldo Rubia. Ginoo mga igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo nga diri sa amo ang pag-ila sa among puno sa mga subano, ang alas sa among Ginoo siulay apo gubulang siyang bugtong anak kagipadala mao na si Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay nang among gipasundayag mga igsoon, bisag asa mi mabot sa mga Bible sharing sa plaza, bisag asa may igsoon, among daton nga ngalan sa among Dios ulay apo bagulang sa iyang bugtong anak, pusong diwata niya, mao na si Kristo, mao na si Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay, mao na si Kristo, mao na si Santo Papa Paulino Ongkoy Agapay. Unya si Robin Iclio, siya daw si Robin daw og si Kristo usara na. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Icleo Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Di Kristo ang gyapon, pero matod pa siyang bata nga mo'y napuli karon kay ang nagdala sa ini ang PBM Igyod, mauman si Jed Icleo, o sa ni ka-artista bata ni Robin Icleo. Unya, kini si Jed Icleo kay namatay man ang igsuon si Robin Buray Icleo Jr. Namatay naman sa PBM siya ang nagdala. Pero nabahin na Robin yan. Pag umangkon ni Jed Icleo nga mao si Benji, anak ni Robin Icleo Jr. Siya nagdala sa Robin yan, nga buak-buak ang PBMA, pero naragyapon sa pamilya ang nagatukod lugar o gidala gyapon ang original nga pagtulo ni Robin Icleo Sr.
Pero kung siya maan ang atong Ginoong Kristo sa pagdumala kay giingon lagi nga siya mao ang reincarnation gikan kang Hesukristo ngadto kang Rizal ug kang Mongkado ug diri na kang Ruben Iclio diri sa Mindanao. Pero matud pa nila o ni Jade Iclio nga ang ila kunong pagtulon ang PBMA dili kuno relihiyon. Niya atong patalingugan usa para atong makita nga kung ang pagtulunan nga iya sa Dios dili ba modalag relihiyon. Dito sa PBMA may katawang tao ang Ruben Iclio Senior, may katawang tao ang Junior. Hindi natin pwedeng sabihin na ang ama na si Ruben Iclio Senior at ang Ruben Iclio Junior ay isa. Dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. Atong napamatian higalang Efren Anino Guhilde o sa uban pang mga nagasunod karon labi na sa mga nagapangutana nga nagpaabot pod sa pagtubag. Importante magyapon nga inyong masundan bisan pa dili ni inyong pangutana para mahibaw-an ninyo kung unsa pod ang prinsipyo sa PBCM about sa relihiyon. Walay relihiyon di ay sila si Jade Iclio. Sumala sa atong nabasa sa mga nagaging pagtulon nga ang pagtulunan sa Dios ana agi relihiyon. Pero niingon man siya nga ang PBMA dili relihiyon. Ang atong susihon sa Biblia, si Apostol Santiago tinun-an kini sa atong Ginoong Kristo. Si Apostol Santiago ba bradron nag-ingon ba nga walay relihiyon sa ilang pagtudlo sa ilang panahon? Nagpahayag si Apostol nga Santiago nga duna gid sila gitawag nga putli nga relihiyon. Sahi naman sa atong nadunggan sa pahayag ni Jade Iclio nga ang ila kunong pagtulunan sa PBMA dili usa ka relihiyon. Unya ang founder kay mao man ka ang reincarnation ni Ginoong Hesukristo, atong susihon ang mga matuod nga alagad nga nangalagad diha kang Kristo wa bay pagpahayag og relihiyon. Dinhi sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 27, punto lang rin atong basahon, haron nga masayran. Niya, ang relihiyon nga putli, klaro ha, word for word na basa, ang relihiyon nga putli, og dili bulingon at ubangan sa Dios nga atong amahon mao kini. Ang pagduaw sa mga ilo, og mga babaeng balo sa ilang mga pagkaguol, og ang pag-amping sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Busa, kung may relihiyon di ay mga mahalamong tigpaminaw, kung putli kada nga relihiyon, miingon si Apostol Santiago, ang putli nga relihiyon sa tubangan sa Dios, nga amahan, nga muduaw ka sa mga ilo o mga babaeng balo, na purpose. Di lang na sa ilo o mga babaeng balo gani. Nga naman, tungod kay ang purpose, kung giduulan to sila, kung sila, anaa sila sa ilang pagkaguol, di sa to pa, unsang may buhaton, magtambag yun kay og naguol basig magtubok baka unsa di kinala matambagan og ang pag-amping sa kaugan nga dili mahugawan sa kalibutan. Kung mahugawan brad Rune, brad Iber, brad Tami sa kalibutan mo man nga magkasala. Ang relihiyon na yan dili matawag putli. Mo na nga usa lamang kini ka implo nga kung naaday tay reliyon sultihan sila nga dili buhaton kana ang pagpakasala kay sa ato nang natun-an sa unahan ang relasyon sa Dios ug sa tao kung makasala ka mo'y makapabulag nimo. Sumala sa 59:2 sa Isayas. Mao nga ang kahulugan sa maong reliyon ato kini makita unya karon nga usa kini ka pagtulunan o tulumanon nga ang tao idugtong pagbalik sa Dios kay mo kanay kahulugan sa pulong relihiyon nga gisulti na nato sa mga nangaging pagtuon sa paghatag ni William Blake niya anang pag-esplikara. Na karon si Apostol Santiago may nagsulti niya na. Karon si Apostol Pablo nag-ingon ba nga wala siya gapoy gilitok nga relihiyon? Kay kung si Santiago naglitok, di kinanglan nga mapamatud-an nga doon na bay laing apostol sa atong Ginoong Kristo nga naglitok yun og relihiyon. Kay kung naglitok, anong moingon man ang matag usa ka pundok nga nag-angkon nga kang Kristo kuno sila, wala man may relihiyon, brad. Kay si Kristo mao may manluwas, ang relihiyon di manluwas, unyag di manluwas ang relihiyon. Nagingon ang matinun-an nga di na lang sila musultig relihiyon.
Aber Bradeber, kung parehas ba ang sinultihan ni atong nag-ingon nga walay reliyon o sa mga tinunan ni Kristo, nag-ingon ba ang tinunan ni Kristo o mga sakop ni Kristo nga wala sila'y reliyon, Bradeber? Na nag-ingon sila nga naa sila'y relihiyon red ni atong pamatud-an dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Atong pagabasahon dinhi sa unang Timoteo 3 bersikulo 16. Nagaingon, dili ikalalis nga kahibulungan gayud ang mga kamatuoran sa atong relihiyon. Nag-angkon man gani di ay si Apostol Pablo nga may relihiyon di ay sila. Yang uban nun wala. Dogang pa din eh. Nagpadayag siya ingon nga tao, gipamatud-an sa Espiritu Santo, nga siya matarong nakita siya sa mga anghel, giwali ngadto sa kanasuran, gituuhan sa mga tao, o gibayaw ngadto sa langit. Oh, nakita nato nga nag-ingon si Apostol Pablo nga dili daw ikalalis nga kahibulungan gayud ang mga kamatuoran sa atong relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tao gipamatud-an sa Espiritu Santo. Na-involve na ang Espiritu Santo niini. Usa kahibalo na daan ang panahon unya sa Espiritu Santo nga pagpangalagad sa mga katawhan niya nga kinahanglan di ay gyud magdalag reliyon kay nagpamatuod na dinhi sa atong nakita. Og sa hubad ni sa King James Version gingon na og dili malalis nga dako gid ang tinago sa atong tinuhan. Atong gisubstitutan og reliyon kay ang reliyon usab kana nga gitawag og tuluhan kay daghan man kahulugan niya na busa dili man na dautan. Ang relihiyon mga kaigsunan mga tulumanon na sa pagsimba sa Diyos og tuluhan. Gani mismo si Socrates Fernandez niya na nagapayag sa ilang mga basahon o gidawat nato kana bradron kay sanglit tinuod man kana unsay priba bradron. Okay, ang priba rin basahon nato nining basahon nga naguluhan katinawan 2 by Socrates Fernandez. Ari ko mabasa Reverend sa pahina 30 ICT ingunini ang nakapahayag. Ang kinabubuton o personal nga pagtahan sa tao sa iyang kaugalingon alang sa pagsimba o pag-alagad sa Dios. Religion. So, nag-mention siya religion. Offering oneself to the service of God. To give due worship to God as His supreme creator. Handbook of Moral Theology, Primer, pages 165-166. So, nadiya gisgutan nga religion is offering oneself to the service of God. Dugang padinig, ingon sa pagbayag, ang relihiyon, gawas nga usa ka personal nga kalabutan sa tao og sa Dios. Ang relihiyon mausab ang tuluuhan og tulumanon nga gitudlo sa Dios nga bansayon sa tao alang sa espirituhanong kinabuhi aron kining maong relasyon dili mahulog sa kasaypanan. Oh, nakita nato nga kining puntuha nga gi-highlight nato red nga amo ning gidawat kay naman pod kini nga prinsipyo namo sa gipayag ni Socrates Fernandez sa Katinawan 2. Nag-ingon nga ang reliyon di ay mausab ang tulumanon o unsay gisgutan tuluhan tulumanon og tuluhan nga gitudlo sa Dios nga bansayon sa tao alang sa espirituhanong kinabuhi. Mao lugar na nga tuluhan o tulumanon nga kinahanglan di ay nga kung susihon lugar kana ka ba ang tulumanon na kana kang tuluhan na iya ba na sa Dios mao na diha. Namo nang matikdan nato nga mo nay kahulugan nga buti pasabot sa reliyon. Unya nag-ingon man si Apostol Pablo sa pahayag sa unang Timoteo 3:16 nga kung sa King James Version nga og dili malalis nga dako gyud ang tinago sa atong tinuhan. Pero sa ang pulong sa Dios nga Biblia gitawag kanang tuluhan o relihiyon na. Di kung may reliyon o tuluhan, maura lugar na, unya may tinago sila. Sa ilang panahon, kung hisgutan na to ang tinago sa ilang reliyon o sa ilang tulan, kinsa ba ang tinago sa ilang reliyon o tuluhan sa panahon kang Kristo diya sa mga iglesia, Brad Tami? Areb, ato lang kinigapong pamatud-an, ang Biblia lang gapon ato ipatubag nga pangutana dinhi sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 2. Aron ang ilang kasing-kasing mamalig-on sa diha nga matagi kini sa gugma, aron makabaton sila sa tanang kadagaya sa kasaligan nga pagpanabot
o kahibalo may tungod sa tinago sa Dios, ang tinago nga mao si Kristo. Kinsa ilang tinago sa imong nabasa, Brad Tami, sa Biblia? Ang tinago nila rin walay lain kundi si Kristo. Oh, nakita nato mo tuy ilang tinago sa ilang relihiyon. Musa naagi relihiyon ug napoy tinago. Karon ang pangutana, tungod kay ang atong Ginoong Kristo mao man ang ilang tinago. Sa pag-explicar ni Apostol Pablo kay may tinago sila sa ilang relihiyon, unya si Kristo ang ilang tinago, Brother Ber. Si Kristo ba'y kapildihan nila kung naa sila niya ng tinagoa? Dili kapildihan rib, kung dili kadaugan nila mao si Kristo. Atong pagabasahon sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 14, ingon niini ang nakapahayag, mga igsuon, wala ako mag-isip nga kini nahimo ko ng akong kaugalingon. Hinuon, usa ka butang akong ginabuhat mao kini. Sa ginakalimtan ko ang nanagpangagi na ug sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan, ako nagapadayon paingon sa dauganan ngadto sa ganti nga mao ang sa langitong pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Busa ang ila di ay pagpakabaton sa tinago sa mong relihiyon di sa mong iglesia, dauganan di kato nila si Kristo. O busa kung panahon ni Kristo nga pag-alagad, mga mahal namong tigpaminawan, igalang Efren aninyo gihilde, dili gyud ta mo balibad nga dili ka mosulod o dili ta mosulod sa iglesia ni Kristo. Kay si Kristo mao man ang tinago sa ilang relihiyon, og si Kristo mao ang dauganan sa tanang mga tawo nga diya tawagon diya kang Kristo, kay maoy langit nung pagtawag sa Dios nga tawagon mo diha sa atong Ginoong Kristo. Na kung matawag diya kang Kristo, may kaugalingon bang titulo ang atong Ginoong Kristo? Brad Tami, sumala sa Biblia. Anyari, sa Episo Kapitulo 2, versikulo 20, ani ang nagingon. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan, nga mao ang mga apostolis o mga propeta, nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamaga. Busa si Kristo di nga dauganan, nga diya ang tao tawagon sa langit ng pagtawag sa Dios diya kang Kristo. Si Kristo ay bato sa pamagang ang iyang titulo. Pero kining bato sa pamagang, bradron, gihawiran ni Apostol Pablo ang pagpamatuod. Kini ba, nagbase ba silang tagna sa titulo sa atong Ginoong Kristo, bradron? Adunay gibasihan, Reverend. O kung aduna may gibasihan, matod pa nimo, adunay gibasihan, Reverend. Nagbase ba sila nga si Kristo ang gitawag nila sa pagtudlo nga bato sa pamagang, tudgay nakasulat niya ang maungalan sa gibasihan nilang maong tagna? Wala, Reverend, kaysa akong gingon nga may gibasihan, ang gibasihan ani ni Apostol nga si Pablo, usa ka tagna. Ug kay tagna man, based sa gitudlo ni Master diri kanato gato pong gipanudlo, pagka ang Biblia magtagna, dili abilidad nga ibutang ang pangalan. May gitagna nga bato sa pamagang mo ning pagibasa ka ubang ministro sa sulat ni Apostol nga si Pablo, giansira niya nga si Kristo mao ang ulang bato sa pamagang. Kung hain nga gibasihan ang tagna, basahon ako, Reverend, dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16. Niya basahon ako gingon. Busa mao kini ang gingon ni Jehova, aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on, kadtong mutuo dili magadali. Busa mao ni ang gibasihan ni Apostol nga si Pablo, Reverend, sa pag-ingon niya nga si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang, dinhi sa tagda sa Isaias ni propeta Isaias 28:16, nagisgot og bato sa pamag-ang diin ang nagpahiluna niini dito sa Sion mao ang amahan nga si Jehova. O niya niining maong tagna, Reverend, importante kay mahibaluan kay dunay gipasupot niini nga pasidaan. Kung unsa nga pasidaan, naadiha, naka-highlight, atong isunod, ang 28:16, yellow nga highlight, atong iplastar, para makita o matagad sa mga nagsunod, ang kaimportante, kininggingon, kadtong mutuo, dili magadili, buti pasabot. Ini katuman sa tagna, bato sa pamagang, si Kristo may katumanan, tuuhan, pero giingon, gipasidanan, nga dili magpahinayak ang tao, tungod sa terminong gigamit, ang mutuo, dili magadali. Pasabot nga pasidaan, mga mahal namong tigpaminaw, kay kung magdali ka, gipasidaan nga aduna pay sunod ani, kay kung di ka na mo adto sa sunod, ay di nagdali ka, di haragi ka. Muna nga, bantayan nato ang gisulti o punto sumala sa nakasulat sa Biblia, nga si Kristo gipadala ngadto sa Sion.
nga ang Sion sa listan sa mapulong duhay kahulugan na niya sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales nga una ang Sion bungtod sa Jerusalem, unya ang ikadua laingalan sa siyudad sa Jerusalem. Busa si Kristo day gipadala sa Sion nga batos pamagang diha lugar na sa Jerusalem. Og maayong timan-an nato kaysa nakita nato, balikan nato ang 28:16 nga katong pabala nga minubo nga nag-ingon, no? Kadtong mo tuo dili magadali. Klaro nga kadtong mo tuo dili magadali. Ngano? Tungod kay mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan. Ilabi na sa nahatungdan nga nagapangutana. O katong uban pa nga nagapangutana nga nagpaabot sa tubag. Pag-ingon sa tagna nga kadtong mo tuo dili magadali, ripirado ni sa bato sa pamagang mo si Kristo. Tinuod si Kristo maoy ilang dauganan, langit nung panagtawag nila. Katong nasapon sa panagtawag ni Kristo. Pero kung hisgutan nato nining panahona, tagna nga dili magadali, ngano? Aduna pay musunod sa atong Ginoong Kristo. Kay sa ato nang nakita sa natun-an nato sa series, ha? Nga ang panahon kang Yuba, pag i-cut off na kay di na itulo ang ngalan ni Yuba sa Jeremias 31:34 sa Jeremias, nisunod ang atong Ginoong Kristo. Pagka nag-ingon katong moto dili magadali, mao ni ang explanation nga ang kapanahon ni Kristo wag tangon na pod di ay nga dili nata diha na pod sa pag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Unsay puriba, brethren, nga ang katumbas sa Jeremias 31:34 nga di na itudlo ang ngalan ni Jehova kay mosunod si Kristo. Pag mosunod na pod ang Espiritu Santo, di na pod itudlo ang pagwali sa ngalan o sa atong Ginoong Kristo. Ani ari ang puriba katumbas gini sa Jeremias nga walaon o di na itudlo ang ngalan ni Jehova. So pag-abot sa atong Ginoong Kristo, gipahayag pod sa iyang mga tinun-an nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo di po ni magpadayon kay di pa maong kahingpitan ug mawala kini. Kining Biblia nga usa ka gitawag Maayong Balita Biblia Catholic Edition kun hiligay nun. Ari ko mobasa sa pahayag ni apostol nga si Pablo dinhi sa nahaunang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon sa pagpahayag. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Mananta mga igalag mga kaigsunan, may gipahayag si Pablo nga may giwali daw sila nga pulong sang Dios nga gihatag daw kanila kanang bugay hatag mana. Pero giingon ni Pablo dili pa kadto hingpit og kini magataliwan or mawala inig abot sa hingpit. Sa ato pa, brethren, may hingpit yun. May hingpit gid nga moabot ang hingpit katong magataliwan nga mawala. Katong ilang giwali nga pulong sang Dios. Naunsa ba ang pulong sa Dios nga magataliwan mawala pa kay pulihan pa ni sa hingpit, brethren? Okay, atong pahayag si Pablo kay siya may nag-explicar niya ang pulong sang Dios nga ilang giwali dili hingpit ug mawala. Ari ko mobasa ri maura gyapon nga Biblia, Maayong Balita nga Biblia Catholic Edition hiligay nun. Ari ko mobasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios manung gingon ni Pablo ilang giwali pero dili hingpit ug mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. O di ba tinaw higalang Efren Anino Gihilde nga gipakita nga mawala na pud ang wali nga Kristo. Busa di ay ito sa tagna kadtong mutuo dili magali sa batos mamag kay kung dalion na nimo dito ragi ka makabot ka ani nga do na pamaday puli nga hingpit aning wali nga Kristo. Kung Biblia naman ang magsugilon, Brad Tami, kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Kristo nga mauna usab unya kini ang iwali o mawali? Anyarib, ato ka ng pagabasahon sa ang Biblia, ang pulong sa Diyos diri sa 1 kapitulo 14 bersikulo 26. Apan kun makagikan ako ang magdadastig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka nako. O bisag diha ra di ita matinaw sa gibasa nga ang pulong sa Dios nga Biblia nga doon na ay puli sa atong Ginoong Kristo, Brad Tami, Brad River, Brad Ron. Nga ang puli niya mao ang magdadasig, nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala daw sa amahan matud pa ni Kristo nga puli ka nako. Idi kung mawala ang wali nga Kristo, doon ay hingpit nga musunod. Di ka itong musunod, maunay ibalita o lain nga ibalita nga musunod. Kung si Kristo may posultihon, igalang Efren Anino Gihilde, ang
Espiritu Santo. Unya, may mugwa bagyod nga magbuhat sa bulaton sa wali nga Espiritu Santo, Brad Deber, sumala sa Biblia. Oo, Reb, atong pagabasahon sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, ingon niini ang nakapahayag, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Walay laing katumanan ini, Reb, kita nga mga ministro sa PBCM. Katumanan sa tagna sa unang Pedro 1:12, diin magwali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Mauna ang matinaw, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga magwali sa balita ka Espiritu Santo, walay lain pagka natuman na ang tagna. Kung ang usa ka pusil, usay bala, pagka nibuto na, katong bala, di na mubuto. Pag-utro, kanibuto naman. Pagka ang tagna natuman na, unya di rin natuman na to, Bedron, di na kinanglan tumanon pa pag-utro kay natuman naman. Ang tumano nun, katuwa pa matuman. Kay ang tagna natuman naman, puriso, nga sa walay ko kaulaw, kita ang katumanan yon sa nagwali sa Espiritu Santo. Busa, sa atong panahon, gidalapod nato ang pulong relihiyon. Kaya ang reliyon, ibalik man ang tao ngadto sa Dios, idugtong pagbalik. Kay nabugto ang relasyon sa tao diha sa Dios tungod sa ang pagpakasala, sumala sa Isaiah 59:2, para ibalik sila sa Dios. Pero sa atong panahon, kay ato daw ang panahon sa wali ng Espiritu Santo, pag naay magkasala, atong ibalik. Diri sa PBCM, din ang nagtukod o nagpaila nga Espiritu Santo, walay lain mao ang atong magtutulo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nya, tungod kay diha naman ta sa relihiyong PBCM nga mag-alagad, diin maoy katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo na bagyod kita ipag-alagad. Naaba mabasa sa Biblia, Brad Tami, nga sa Espiritu Santo na gyud ang tao ipag-alagad, kay mao na ang kabaguhan na pun nga pag-alagad sa ikatulong na nga panahon. Anaarib o kini ato pamatud-an diri gapon sa Biblia rib nini sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 ini ang nagingon. Apan gipay gawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron magaalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa matinaw sa gibasa ni Brad Tami, matinaw nga gipay gawas na kita karon gikan sa kasuan, mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron asa unsay tumong, aron mag-aalagad kita din sa bag-ong kinabuhi. Din ang bag-ong kinabuhi sa espiritu. Kini bang espiritu nga diha kita mag-alagad na sa bag-ong kinabuhi, din na ay nagwalig Espiritu Santo. Kay espiritu raman atong nabasa, gipiho ba ni sa ubang Biblia, Brad Tami, nga ang gipasabot dinhi nga mag-alagad ta diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu, gitawag yung kinig Espiritu Santo? Nagapon rin o kini ato gapon kini pamatud-an dinhi sa ang Biblia, ang pulong sa Dios dinhi sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 ganiyang nagingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Okay, nakita nato nga matinaw, Brad Deber, Brad Tami, Brad Ron, nga ang gipasabot nga espiritu nga mag-alagad na tas bag-ong kinabuhi sa espiritu sa Biblia nga Seventh-day Adventist Church, sa pagbalhin sa Biblia nga ang pulong sa Diyos nga Biblia, Espiritu Santo gyud, Brad Ron. Kita nagwali diha para masultihan nato nga ang pag-alagad diri na pud sa ikatulong hugna nga panahon sa wali na nga pag-alagad sa Espiritu Santo. Tinod ka na, Reverend, kay mo man na ang bunga sa tagna sa unang Pedro 1:12 nga dunay mga tawo nga magawali na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. So diha na pod ang gitawag pagpangalagad sa bagong kinabuhi, gisusi na to ang bagong kinabuhi sa Espiritu Santo gipasabot man. Unya kining maong bulhatuna kay na may pagtulunan karon nga mibulag sa BBCM, Reverend, kining PADM diin gitukod ni Macarayo
o kauban si Danilo Nacua kay si Macarayo may presidente o founder diha. Chief Minister pa Chief yun. Minister pagyod. Ilang gigamit kining maong pagpamatuod nga ang original kita nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. O diya atong idugang sa pagpasabot kay basig moyon sila nagreliyon mo PBCM may mabasa sa Biblia sa unang Pedro. Sa ako nang gikaingon ko ganina, sa among gikaingon na rin. Kita mao ang original ni ini, Bradon. O niya, o pangitaon nyo, di man usaman ka na katagna. Busa ang Biblia nagpahayag nga kung magtagna, dili ibutang ang pangalan. Ang ilanan nga nung giyangko na mo, nga kanang mga tao, PBC man katumanan, kaya ang buluhaton mga lagad man sa pagwalis, maing balita, pinagi sa Espiritu Santo. Naman ka na mo, ang original nga pagpangalagad, diya sa pagwalis, maing balita sa Espiritu Santo, sa PBC, maraman. Motong gingon ni Rebellion ka ganina, pag once mabuto na, matuma na, ang maong tagna, dili kay tumanon pa pag-usab kini. Gani Rebellion, kini kanhi ministro lagi nga mo si Macarayo, usapod nga nagpamatuod nini, walaon man ang pagpangalagad sa ngalan ni Kristo, kay dili pa maong kahimbitan og mawala, mangalagad sa bago nga pagpangalagad diya sa Espiritu Santo, gamiton gyud ang Roma City size kay mo man ang tagna para sa atong pagkakatumanan, Reverend. Siya ba naglitok niya na sa dinhi pa sa PBCM? Naglitok gyud, Reverend, mo na atong ipatagad sa mga nagsunod sa PADM or PEDM. Dinhi ang original o kay natuman na dili kay tumanon pa diha sa inyong pondo. O karon atong pamation ang baba ni Hermenis Macarayo, mga mahal namong tigpaminaw nga samong pagwali dinhi sa Dixkio sa dihang akong gipangutana siya, wala pa min ini mag-Amerikana, iyang gigamit ang Roma City size sa King James Version o sa Biblia nga 70 Adventist Church, dahil giparisan og ang Biblia nga ang pulong sa Dios to prove nga ang originality or originated nga wali gikan gid kana sa pagtulon ang PBCM. Atong pabinawan. Nga ang kaluwasan nanaw sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo nga pag-alagad. Nabay priban niya na Macarayo nga diya na sa Espiritu Santo ang maong pag-alagad niya na. Mao ni nga kini ato kay ang dugukanan ang pagtubag buhat 4 do 11 man diniliw. Kung nakaigo pa ka diri namo do, ngano man lagi do nga ang waling Kristo wadon pamando. Kay nag-ingo magkawanay laing ngalan, di ungo tas ngalang Kristo. Dabi karon kay kat-opo man, mo na problemahan nimo. Mo na nganong kat-opon para mailusot ang bag-ong ngalan lagi. Nga nakasulat sa titulo sa Katumanan Espiritu Santo batong puti. Mao na nga saway ko kaulan namo among pagtudlo Master Tomas Wenyo. O nga ngano na ina sistema. Diyon sa paglusot ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Kadara. Diyon sa paglusot. Para nakapamatuod sila sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Batos pamag-ang og ngalang Kristo. Lamang gikat-off ngano gikat-off man ang pagwali sa atong Ginoong Jehova. Nganong gikat-off ang wali sa atong Ginoong Kristo parang mailusot ang pagpamatuod sa bag-ong ngalan ug ingon man ang batong puti, ug ang wali nga Espiritu Santo, ug ang haom ning atong panahon karon nga pagpamatuod, ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ni atong basahon ang Roma Kapitulo 7, versikulo 6, giingon sa pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron magalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa lalong magkaraang sinulat nga kalagdaan. Busa duna di ay giingon gipahigawas na kita karon aron kita mag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya sa espiritu. Unsang matangas espiritu be nga diha ta magbag-o sa pag-alagad sa pagkinabuhi? Roma 7:6 ang gibasa ko ganiha ang SDA Bible man. Basahon ako kining gitawag ang pulong sa Dios nga Biblia. Giingon sa pagpahayag diri apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios, result giingon ka pag-alagad sa Dios karon sumala na asa man na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod kanang giwali ni Bendilio. Dili gingon no pagsunod sa Espiritu Santo dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. To mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan nga gigamit gyud sa PBCM pas Macarayo ang Roma City size duha ka Biblia ang gigamit to prove unsay pamatuon namo para ipakita nga di mo malimbungan sa ilang pag-awat-awat. Kay nganong naana nila, nihawa na sila sa PBCM, nagtukod sila PADM. Sila na kuno ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo nga pagpangalagad, bag-o na kuno nga paghalagad. Kay basig ilang gibasihan kay sa restore nila, bag-o pa man silang nilutaw.
Bago pa silang nilutaw. Wala pa matuluhi ka tuig. Okay. Kunya, apil na tanilag luwas. Kay December 29 mo na 2023 gitukod unya na restro 2024 sa Marso 6 pa lang. Ang pagtukod ani dito magina matukod kini nga nasabutan dito man sa adlaw natawahan. So pero pagka-rehistro brad Dani dito na sa Securities and Exchange Commission unsa na to nga bulana brad Dani? Na-rehistro kani atong Marso 6 nin tuig sa 2024. O jag basabot niya Reverend tungod kay dunay bag-ong kinabuhi basta nagtuo sila bag-o na nga pundok nga pagtukod di ra ba? Kay gipasabot ra ba nga magbag-o sa pagpangalagad diha sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo tungod kay nay nag-una nga pagpangalagad diha kang Kristo kat-upon man to mawala man to nya ang kapulo ni Kristo Espiritu Santo man diha ang gipasabot bag-ong pagpangalagad di kay bag-ong pundok. Busa ngano man mga mahal na mong tigpaminaw ngano tungam na sila gitagna mo po na ni Master God sa una sa tig-alot pa ko ni Master. Si Master nag-istorya nako nga Sergio may kay mo wali si Makarayo da. Mga Master may kay mo wali. Yun siya nga. Moabot ra ba ang panahon Sergio nga magtukod ang iyang kuan nang maglain na siya. Yung ko nga mao Master siya magtukod ang iyang kuan pundok. Mao na istorya ni Master. Sa tinuod lang natuma na karong mga panahon na. Ako wa ko mutuo nga nga na bisag si Master gituoan ako nga kuan Dios pero di ko makatuo kay si Makarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali mura biya pug si Reverend nakauban mi gwali. Pero wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga pundok. Nya ikaduha, daan pa sa panahon kang Hiyuba nga adunay mga kawatan sumala sa mga pulong. Unsay priba nga makakuha kitag sample Brad Tami, nakasulat ba sa Biblia nga aduna bay gitawag og mga kawatan sa maong mga pulong? Naarib din sa Jeremias kapitulo 23 versikulo 30 niya. Busa ani akaron ako batok sa mga manalagna nagaingon si Jehova nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isigkatawo. Nakita nato sa Biblia nga sa panahon pa sa unang hugna nga panahon sa Israel si Jehova ang ilang giwali na sila'y relihiyon. Kay ato naman ang napamatud-an sa James Mopat translation sa Salmo 34:11 nga ang mga sulugon sa Dios gitawag og mga malagna pero nag-ingon ako batok sa mga malagna nagaingon siya ba unsa ning manalagna nga nakigbatok siya nga nangawat sa akong pulong ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig katawo o naday kawatan sa mga pulong sa Dios kining mga gitawag og gipakigbatukan ni Jehova nga malagna og kining manalagna mo kini nga gitawag og mga bakakon nagpakasinugo pero dili sinugo pero kining bakakon Brad Ronnie kini bang bakakon nga managna nga kawatan sa mga pulong si Jehova maubay dili nila dadon o si Jehova mo'y dadon gyapon nila ngalan sa Dios Reverend mo sa atong panahon karon atong giingnan ng padim mga kawatan si Master gyapon ilang gidala-dala diha sa pagpamatuod sa padim giawat-awat gyapon nila ang atong pamatuod atong basahon ang Reverend nga gingog mga bakakon nga mga nalagna Dios gyapon ang ilang gidala niini. Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church din sa Ezekiel kapitulo 13 versikulo 7 akong pagbasa gingon wala ba ikaw makakita sa bakak nga panan-awon ug wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon si Jehova nagaingon bisan wala ako magsulti. Klaro kayo ang mga bakakong manlalagna nga nangawat sa pulong sa Dios si Jehova ang gidala. Si Jehova gyapon ang iyang gidala. Busa sa mga kawatan po sa atong panahon, si Master po gidala. Di walay kailan higala, busa di ta maglibong-libong. Kung mamati man ta o mudawat sa waling Espiritu Santo, siguro na to, nga pibisimba na ang gidala. Mo ka na. Unya karon, agig pagpamatuod nga, kauban namo si Hermogenes Macarayo sa ato nang nadunggan sa unahan. Nga nagamit sa Roma City size pero giyon sa nila
paggamit ang Roma City size. Gigamit gyapon pero di na diha na sa ilang pagtulunan sa padim. Niatong patalingugan Brad Tami, Brad Deber, Brad Ronnie. Doon ay mga alagad ang Espiritu Santo po. Brad Danny, doon na ba yung mga alagad ang Espiritu Santo? Doon ay mga kalagad ang Espiritu Santo, Brad Macarayo, nga makinis silang pahibalo. So, atong mabasa sa Biblia, din sa Roma Kapitulo 7, verse 6, sa ang pulong sa Diyos nga version sa Biblia. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas kita karon sa nagulipon kanato og ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagong kinabuhi sa resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaulihang o sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. O sa adunay alagad ang mga Espiritu Santo nga kini sila mo ni nagsunod karon sa pagsunod sa Espiritu Santo. Busa dunay mga alagad ang Espiritu Santo mao na iyang tudloan. Ang trabaho sa mga alagad sa Espiritu Santo mao nang pagpahibalo nga ang kaluwasan na sa Espiritu Santo ug ang pag-ampo naa sa Espiritu Santo sab. Siyempre, kung musulod ka sa pagtulon ang PID, mangihatag pag-ampo nga ipahinungod sa Espiritu Santo. Siyempre, kung musulod ka sa pagtulon ang PID, mangihatag pag-ampo nga ipahinungod sa Espiritu Santo. Ang timbre sa Espiritu Santo, brother. Atong i-display gani aron makita nato diha sa ilang background nga dili na PBCM ang pagbarog ni Macarayo. Di mo na among ginan kawatan ka. Sa Reverend, nangugat siya sa iyang pagpamatuod nga kanang city size Roma katumanan nga mga tao nga nangalagad sa maayong balita sa Espiritu Santo PBCM mo'y katumanan nakaroon ni transfer na sa padi mo na mong nangawat mo sa pulong tagdo po sa Biblia nga ang mga kawatag pulong ngalan gyapon sa Ginoo ang dadon sa panahon kang Yuba gitawag og mga kawatan to sila busa napamatud-an mga mahal namong tigpaminaw. Kunya masakit ra ba sila nganlag kawatan kay matud pa nila ang saan kuno sa paghingalag kawat nga gitudloan man kuno ni Reverend si Macarayo og si Danilo Nakwa. Unya og tudloan nato para ba to sa padim? Mao na ang atong rason nga kawat kay kung natudloan mo nahibalo na mo sa pagpamatuod sa pagwalis maayong balita gamita dinhi sa pagtulunan nga gitukod ni Master PBCM. Gamito na ganin ninyo sa dili PBCM, diha na mosulod nga kawatan mo. No, na mo na mga mahal na mong tigpaminaw, tuluan gani ka nga nag-eskwela ka, example pagkapari sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, dili kay nahimo kang pari o nagwali sa padiim. Tingalin, basig na membro ka na ni hawa ka sa Iglesia Katolika Romana. Pero naturalisa nga na ka diya, imposible. Mo nagingos kanta, impossible dream. Imposible nga damgo. Kung mo na inyong ipakatinood, mo na mga mahal na mong tigpaminaw, among ipanghinaot, igalang, ipren aninyo guhilde nga nasabtan ninyo o nasabtan nimo labi na sa mga nagsunod, nga pag-abot sa PBCM, nagyapon ang reliyon. Busa, katong naghuna-una, nga ikumparar mi sa ubang reliyon, like for example sa PBME nga para sa BME dili kay sila dili magrelihiyon dahil hindi tayo relihiyon. Hindi po tayo relihiyon. Kami magrelihiyon kay ang kaulugan sa reliyon mga tulumanod, tuluhan, pagsimba sa Dios. Kay ang pulong reliyon gikan sa Latin nga religare gikombinar mo ng relihiyon re og ligare mo ng religare relihiyon. Ang buti pasabot nga ibalik ang tao ngadto sa Dios o bugkuson pag-usab kay nabungkag ang relasyon o napuhas ang pakighiusa sa Dios gumikas pagkasala. Busa kung nakasala man ibalik diha sa Dios. Pero kung asa kung panahon pa kang Yuba nga Israel, si Yuba dito sila mobalik. Kung panahon pa kang Kristo sa reliyon, dito ka kang Kristo balik. Sa panahon sa Espiritu Santo pag nagkasala ka, ibalik ka na mo diha sa Espiritu Santo dinhi sa pagtulon ang PBCM dili padim. Kay sa among pagwali nga gipamatud-an na mo para ang padim dili may masulod ninyo siyang una-una mo nang ang padim among padon ang sistema sa ilang pagpamatod nga kinawat ka na nag-imitate sa original dinhi sa pagtulon ang PBCM. Miabot na mga oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo, Divine Master Tomas Denio Sr., kini ang inyong alagad,
Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa usab sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusab inyong igsoon, Brother Tommy Eugenio III. O kiniusab ang inyong igsoon Ibanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.